May buntag sa tanan. Usa ka may buntag kay adlaw nga Domingo. Ug salamat nga niya mo nga wala mo maapektuhi sa ulan. That's only rain. Di man makahatag og sakit nato. Now, October is a very busy kayo nga bulan. Gikan ko sa Tanggob last week for our seminar for Corporation Soul. Duha ka adlaw after sa anniversary sa Tanggob Church. So medyo nagsayo ko. So after that, karong maagi nga Miyerkules, October 26, na ay ordination nga paghimuon sa iyi, no? Ordinahan si Abrinica pagka deacon. Pakpaksan mo. Siya ra isa. Now after the ordination, I have to go to Davao sa Panabo para i-bless na ko ang ilang altar sa ilang simbahan. Sunday, I'll be in Davao. Pagkahapon na ay kasal paghimuon. November 2, we have to go to Cagayan again for 2 days para sa planning. Tanan nga naay gihandolan nga mga mission church o parishes. Magplano mo sa paghimuon ni ining asimbahan sa Mindanao. Then November 11, I have to go to Cebu para sa ilang anniversary. November 14, I have to go to Pandan kay mag-open dito og mission churches ug ako sab i-bless ang ilang altar. I will be back November 18 para sa atong gitawag nga Feast of Christ the King. Amin ba ta ana? So busy ang atong schedule. So hinaot ko kita ang magmatinud-anon ni ini nga tahas nga gihatag sa Ginoo nga kinahanglan nato og suporta labaw dili kwarta labaw na ang pag-ampo. Amin ba ta ana? We need really prayer to humble ourselves before the presence of our living God. Now ang atong tema karon nga Domingo, ang Dios mahimuot sa mga maaghop og mapausanon nga kasing-kasing. Pagpaubos, kinahanglan nato ni karon nga panahon. In our gospel, na ay duha ka tawo. They prayed before God. Nag-ampo sila sa Ginoo. Now in our case, how can we know nga gitubag sa Dios or pleasing sa Ginoo ang atong pag-ampo? Now, if we read in Hosea at sa Tagamay, chapter 6, verse 6, nga nag-iingon, sabi ni Hosea sa Hosias? Hosias. Hosias 6, nga nag-iingon. Di mao. Mali ang ang akong gipangayo kaninyo mao ang gugmang walay paglubad, dili ang mga halad, ang akong gipaabot mao ang inyong pagkahibalo kanako nga ang inyong Dios dili sa inyong paghalad o paghalad na sinugon. Apan diha misulod sila sa yuta ni Adan. Ang akong gipangayo kaninyo mao ang gugmang walay paglubad, dili sa mga halad. Ang akong gipaabot mao ang inyong paghibalo kanako nga inyong Dios dili ang inyong halad o mga halad nga sunugon. Prayers and sacrifices
atong gihimo para sa Ginoo means nothing to Him. Dili ni baliyon sa Ginoo if it is not from the heart. Kung dili ni gikan sa kasing-kasing pareha sa prayers of the Pharisees. Sa tax collector, usa ka masasala, pero gikan ang iyang pag-ampo sa kasing-kasing. In verse 10, nagingon, may duha ka tawo nga nagadto sa templo aron pag-ampo, ang usa pariseo, ang usa kobrador sa buhis. Ang pariseo mitindog sa pag-ampo sa kinauligingon. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog. Mayo ba nang dili hakog? Mayo. Dili limbungan o dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako og duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanang kong abot, meaning he gave his tithes and offering. Mayo ba na o dili? Mayo. Para sa nato naka-receive ta og kwarta, kinahanglan nga we have to follow, we have to humble ourselves sa prinsipyo sa Ginoo nga we have to give our tithes. It is really the command of God nga maghatag ta. Kung unsay atong nadawat, kuhaan nato na og 10% para sa Ginoo. Dili na para ako, dili para sa Ginoo o sa iya templo. Wala ta kasabot ana kaayo. Kay nga abi nato muhatag ta isa gatos, tithe na nato. No, it's not. Compute your tithes from your earnings. Amen ba ta ana? Maayo ang himo nining para sa iyo. Kay maayo kay siya nga naghatag siya and he follow what the commandments of God is saying. Now, how can we expect God to hear our prayer? Kung dili na ito i-approach, kung dili na muduol sa Ginoo with humility sa pagpaubos sa atong kinabuhi kasing-kasing, with a contrite heart, a heart that seek mercy and forgiveness. Tanaw ning giingon sa usa ka kobrador sa buhis. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo og dili gani mohayat ngadto sa langit, nagpokpok sa iyang dughan og nagingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Og miingon si sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis og dili ang pariseo mao ang gikihimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga nagpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos, ug ang tanan nga nagpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas. A lot of people, karong panahon na, taas kayo ta og garbo. Kinsa man na, pobre og dato, labi na pobre. Taas og garbo. Mapobre-pobre man na, taas kayo na garbo. Dili na pasulti. Na kay kinahanglan, awa man. Pero wa na dito gikaon. Why? Because of what we call pride. Na kinahanglan ta og grasya o kaluoy sa Ginoo. Now, kung muadto ta sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 6, verse 6, nagingon. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapaibsanon. Humbleness before God. In Proverbs chapter 3, verse 34, panultihon. 3:34 nga nagingon, tunglohon sa Ginoo ang panimalay sa daotang tao, apan panalangin niya ang panimalay sa mga matarong. Amen. Tunglohon
Tinunglong galing ta, meaning wala tayong makaon, wala di mo abot, wala tayong kwarta, wala tanan. Pobre pa sa cockroach. Pobre pa sa bedbugs. Tungloon sa Ginoo ang panimalay sa daotang tao apan panalanginan niya ang panimalay sa mga matarong. God hears the prayer of the humble. Dili hambog, but humble, papaibsanon. Naghatag siya duha ka example ni ini nga sambingay. Two people at prayer. The question is or was, why did Jesus accept the prayer and reject the other one? Iyang reject ang pag-ampo sa Pariseo pero ingid dawat ang pag-ampo sa usa ka kubrador sa buhis. Nakita nato sa Ebanghelyo. Na naghatag siya, nagtabang siya, pero iyang problema ang iyang kaugalingon. Why did Jesus accept and one person prayer and reject the other one? Ang usa ka Pariseo regarded tax collector as unworthy, walay pulos nga tao, and God's grace and favor gusto niya nga wala aning gitawag nato nga tax collector. Jesus in this case, he put down the religious or the Pharisee and raised up the public sinner. Dato ning Pariseo, dato gihapon niya ang tax collector. Pareha sila dato. Pero unsa may gihimo nining tax collector? Ginoo, pasaylo ako. Taas og garbo kini nga gitawag nato nga Pariseo. Gi-exalt niya ang kaugalingon at the expense of others. And congratulated himself, sus Lord, maay ko kay nga tao. Dili ko pareha sa anang kobrador sa buhis. Ang iyang pagampo centered unsa niya kamaayo nga tao. Gidayeg niya ang iyang kaugalingon. Ako na gud ni. Sometimes sa mga tao ana, a lot of question, uy, lami man gyud ni mo paghimo. Ako na gud ni. Nasa mga tao nga gusto ulog-ulogan. Malipay sad sila. Beware of this kind of people. Ug unsay gisulti sa Ginoo kanato atong tumanon. The tax collector humbled himself before God and begged for mercy. Ginoo, kaluy ako, pasaylua ako Ginoo sa akong mga sala. Gipasaylo sa Ginoo, wata kahibaw. Masigi utro gyapon nining pangahukaw sa mga tao. But God during the time forgive. Sige mga marites dito during the time. Nga ngayon nagpasaylo, naghimo gihapon og dautan ang awkaw gihapon. Para gihapon ato mga tao, nakadungog lang ta nga mauna, wala gyud nakita sa atong kaugalingon nga mata, ato nang ichismis ang tao. Hello? Hello? Ang imo rin nadunggan, wala galing ni mo makita, and that's marites, gossip na Bisan pag nakita nimo, do you have that right nga imo nang ichismis ang isa ka tao? Hello? Mingaw kayo ta.
The parable teaches us an opportunity and a warning. It teaches us that pride leads to self-deception and spiritual blindness. Now turn with me to Galatians chapter 5. Galatia chapter 5 from verse 19. We are talking about spiritual blindness. Sayon kaayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaya, makita kini diha sa lawas nun, nga paghigilawas, huga og hilas nga mga buhat. Ingon man pagsimba sa mga Diyos-Diyos o pagpamarang. Asa naman na inyong mga habak-habak diha? Asa na inyong mga anting-anting, mga amulets nga gitawag nato? To tell you frankly, it is not really from God. Na yung mga bata diri usay nga sakit, pamutang yun, ang uban gikagid na. What's the causes of that? That's a course. Naipagtuo nga ang Pilipino maayo kaya na. Kinahanglan ang bata pabunyagan. Amin bata anak. Pag magbunyag, suot na sa itong mga hurim-hurim. Badlit na pod. Inom na sa taog tubig nga naay marka nga iskriyan por sale. Nya usa tong isa? Ha? Buy unit ki uni. Unsa man na? Buy one take one. Balihon nimo to, buy one take one. Mo na ipainom-inom sa inyo diha sa Kimaya diha tong una panahon. Si Ray og si Roy, champion ka naman ito dito. Basta magkagiro na galing na ilang tiil, awa na. Ito na dito sa Kimaya. Kaya naayo man. Tuod naayo. Why? Because of the faith of that person. Parehas gapong ang Isus. Nag-iingon ng sanglahon ko, ako lang makuptan ang sid-sid ni Jesucristo, makabaton ako kaayuhan. That's faith. Amin batana. Mao gihapon no? Ang tagsa-tagsa ka mga sitwasyon. Now, ingon man usab sa pagsimba og Dios o papamarang makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, kasina, kapungot, sa kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog. Mainom man ta, pero di man ta palahubog. Hubog galing, nagparas-paras na ka. Bisag unsa na imong himuon. Di ka na pabadlong, kaya naman. Pero sige lang kag inom, nag-ingkog ka, di ka mangitag-away, ay na, tulog na lang diha. Pagkapalahubog ng hasi, magmaoy. Pagka mapatuyangon sa lawas ng kaibog o uban pang mga butang sama ni ini. Busa, pasidanan ko kamo, karon sama sa akong gihimo kaniadto nga magbuhat ni ini mga butanga walay dapit sa gingarian sa Dios. Apan ang espiritu ang naghatag og gugma, kalipay, pailob, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka mapubsanon, o pagka maunungon sa kaugalingon. Kining mga butanga walay may supak sa bisan unsang balaod, gilansang na diha sa krus ang tao nga iya na ni Kristo Jesus. Ang tawhanong kilibgon o mga lawas ng pangandoy. Ang espiritu mo ay naghatag na itong kinabuhi. Busa paharion nato sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga dili kita magpasigarbo. Amin bata ana? O magmasuk-anon o magmasinutanon sa usag-usa. True humility help us to see are we really in God's eyes and seek God for help and mercy.
God dwells in the humble. Papaibsanon galing ta sa atong tagsatag sa kinabuhi. Ang Espiritu sa Ginoo naka nato. Who humble and recognizes their sin in their lives. Ato ginang i-acknowledge ang atong mga sala. Maybe after sa atong sacrament of confession nga magtudlo ta, we have a confession every Sunday diri nga simbahan. Kinahanglan ato na kay usahay mo ingon ra matag direct to God ko. Ay ba na direct to God. Sacrament of confession is a sacrament. Dili nato na nga basta-basta, kinahanglan ato nang ikumpisal ang atong mga sala. Kumpisal sa pare. Remember this, ang pare dili maka sulti kung unsay inyong gikumpisal. There is a vow. Kung ilan ang himuon nga ang inyong gikumpisal, ilang isulti, they will be excommunicated in this church. For example, kung pasel mo kang Father Rex o Father Asol, gitabi nila, wa ko maingon nga, example lang ni. They will be excommunicated, ma-excommunicate sila sa church. That's what instance in Cebu. Nga nahimo ni, nagkumpisal sa kababae, ang pare, iya sanggi sulti dito siya ang asawa. Ang asawa nagsulti, mura nagmarites. Ihawa ang babae sa simbahan. Pero yung ko, kung ako pa'y obispo direct, karoon niya doon nga unang panahon, alsa balutan yun ka. Di yun ko magdumili kung pila ka buong imong anak. Pila ka buong imong buhay, I will throw you out in the church. I will excommunicate you sa imong gihimo. Wanang panahon sa giran ito ni Hitler, daghang kay mga pare nga gipamatay. Nganuman, na-confession ang mga Hudiyo, na-confession ang mga German. At tuuna sa mga Gestapo, ihawon na nila unsa may gisulti ato nagkumpisal mo, unsa may mga sekreto. Di mamutug-an ang uban. At yung ka-outright. Pero ang mga balingbing, ang mga pare nga hadlok mamatay, ay sulti. Dakop dayon tong nagkumpisal. Kuhaan dayon og information. So, lisod kayo na. So, i-adapt na nga mga pagtulunan na kinahanglan eksakto nga walay mo gawas ana, it is the confessor and the one who received the confession. And seek God for help and mercy. Sa ako nagingon, God dwells with the humble who recognizes that their sin in their lives. In Isaiah chapter 57 verse 15. Isaiah chapter 57. Marami 57 verse 15. Mao kini ang giingon sa balaang o gamhanang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Nagpuyo ako sa habog o balaang dapit apan mo tipon usab sa tao nga mapaibsanon o minulsulon sa iyang mga sala. Amen batana. God cannot hear us if we boast ourselves. Manghinambu galing ta sa itong kaugalingon. God will not hear us. Boast ourselves and desperate to others. Do we really and humbly seek God's mercy? Do we show mercy to others? Especially to people difficult to love and forgive. Panahilabtan nito ka, lisod kayo na pasayloon sila. Pero kung dili ta magpasaylo, we're not humbling ourselves before God. Kinahanglan nga naata sa gitawag nga mapaibsanon o mahinulsulon na kasing-kasing
Sagaran mga tao taas gyud taggarbo kun di nato nabantayan. The spirit of pride that will destroy us. Naisinutian dito sa Bisaya nga kanunay ninyo na dungog ni. Kung mapaibsanon ang atong kasing-kasing, dili ta dali nga masayo. Amen batana. If we decide things and humble ourselves, dili ta makadecide nga magbutang na dili maayo sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kuno nato before God sa mga tao nga atong magkumpisal na we sin against God. Unsa man imong nabuhat nga sala sa Ginoo. Katong ganihong wag gibuhat nato entrance. God forgives sa Ginoo maluoy kanyo mapasaylo sa tanan ninyong mga sala. Mao na ang kamaayo sa Ginoo. Dili mangita ang Ginoo ug unsay atong mga sayop. Ang mga tao usog kayo mangita og sayop. But remember this always, God forgives and He needs humbleness sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing ayha mutubag ang Ginoo sa atong mga pagampo. Gusto ba nato nga tubagon sa Ginoo ang atong mga pagampo? Amen. Then we humble before the presence of God in our lives. Mao kana ang ebanghelyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Please stand.